Padayaw nga adlaw Matinians, Hulyo 13, 2024, karong adlaw. Ako si Josh Eric Jelgis. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita, gikan sa lokal nga panggamhanan, ubos administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil-Rabat. Ug ganiya ang atong mga headlines. Donasyong bugas gikan Taiwan, gibabagan. Konsehal sa Mati napaakan og tambubuan. Pagpasalamat alang sa bagong Hinimo House, gipahigayon. Dopo Fun Run, nagmalampuson. 14 ka-atletang Matinians mibida sa Palarong Pambansa 2024. Ug ang kalampusan sa usa sa mga asosasyon sa pangisda, atong sayron. Kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati karon. Mati is where to be. Make it Mati. Maganahay nga di. Kabay gustong isumbong nga problema sa inyong barangay? O di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala nga tagad? Kung kamo nangitag kadangpan sa inyong suliran, i-report na kana sa Ang Mati karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo ug mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan. Matinians, andam ka ba panahon sa kalamidad? Ang Go Bag, usa sa mga alibyo aron kaminusan ang epektong hatod sa kalamidad o emerhensiya. Ali, tabangan ta ka magprepara og Go Bag aron ready ka pirmi. Una, iandam ang sinina ug uban pang bisti nga magamit sulod sa 2 hangtod 3 ka adlaw. Pagkaong di dali mapanos sama sa dilata, biskwit, noodles ug uban pa. Tubig mainom, kutsara, tinidor, plato ug plastic bags.
toiletries sama sa toothbrush ug toothpaste, sanitary napkin para sa mga babae, sabon ug shampoo, hand sanitizer ug alcohol. First aid kit sama sa band-aid, mga tambal, ointment para sa mga samad, maintenance medication kung naa. Survival kit sama sa pocket knife na dunay can opener, flashlight ug posporo o lighter, ug pito. Mga gadget sama sa radyo, battery, power bank, charger ug extension cord. Human kini tanan maandam, ibutang kini sa bag na dili dali mabasa. Ang go bag ibutang sa butanganan na dali ra makita. Hinumdumi, mas luwas ang taong andam. I-ready na ang inyong mga go bags, Matinians! Kabalo ka ba? Nga otomatikong kansilado ang klase sa mga eskwelahan kung adunay bagyo, kusog nga pagulan, baha, ug kusog nga linog. Subay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Otomatikong makansela ang klase gikan preschool hangtod grade 12 kung adunay na issue na tropical cyclone wind signals. 1, 2, 3, 4 o 5 gikan sa Pag-asa o ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Gawas sa bagyo, otomatikong kanselado sab ang mga klase kung adunay gi-issue ang Pag-asa na orange ug red rainfall warning. Mamahimo sab na magsuspende og klase ang lokal na panggamhanan tungod sa pagulan bisan og walay warning gikan sa Pag-asa. Samtang otomatikong makansela sab ang mga klase kung adunay flood warning gikan sa Pag-asa. Makansela o masuspende sab ang mga klase bisan og walay flood warning sa Pag-asa kung kini gimando sa lokal na panggamhanan. Sa panahon sa linog, otomatikong makansela ang mga klase kung lapas sa intensity 5 ang gideklara sa PHIVOLCS nakakusgon sa linog. Samtang mamahimong ikansela sa lokal na panggamhanan o mga school principal ang klase kung adunay linog na baba sa intensity 5 ang kakusgon. Kini nga polisiya mausab ang ginasubay sa Commission on Higher Education CONCHED. Karon, kabalo na ka! Mitumaw karong semana ang balitang matud pa, gibabagan sa mayorya sa Provincial Board ang donasyong 160 metrikong tonelada kon 160,000 kilos nga bugas gikan sa Taiwan. Kung unsa may kamatuuran sa panghitabo sa atong special report. Subay ni Manila Economic and Cultural Office Head Silvestre Bello III, sumatotal sa 500 metriko tonelada kon 500,000 kilos nga bugas ang gidonar sa Taiwan Economic and Cultural Office alang sa mga residente sa tulo ka probinsya sa Davao Region nga mao ang Davao Oriental, Davao del Norte ug Davao de Oro. Kini nga donasyon gawas pa sa naunang donasyon nga $200,000 kon 11.2 million pesos alang sa mga apektado sa shear line ug low pressure area nga mihapak sa rehiyon kaniadtong bulan sa Enero ug Pebrero karong tuiga. Apan mitumaw ang balita nga gibabagan matud pa sa Provincial Board sa Davao Oriental nga dawato ni Governor Nino Sotero Uy ang maong donasyon. Subay sa Section 23 Article 2 sa Republic Act 7160 kon ang Local Government Code of 1991, kinahanglan ang approval sa Provincial Board bag-o mamahimong dawaton sa gobernador ang bisan unsa mang donasyon alang sa probinsya. Hunyo 11, 2024, nagpadala og sulat si Governor Uy ngadto sa mga miyembro sa probinsyal nga sanggunian nga gipanguluhan ni Vice Governor Nelson Dayanghirang Jr. nga mopasa og usa ka resolusyon nga nag-otorisa sa gobernador nga mopirma sa Memorandum of Agreement tali sa Provincial Government of Davao Oriental ug Manila Economic Cultural Office kabahin sa 160,000 kilos nga bugas nga pagadawaton sa Davao Oriental isip hinabang alang sa mga biktima sa kalamidad kaniadtong Enero 2024. Apan usa ka bulan sukad gipadala sa gobernador ang sulat, wala pa gihapon napasa nga resolusyon ang sangguniang panlalawigan alang sa maong katuyuan. Rason nga nagpatunghag pangutana mahitungod sa pagkalangan niini. Hulyo 10, 2024, nagpadala og sulat ang Mati City Information Office ngadto sa buhatan sa Vice Gobernador para mangayo og pahayag kalabot sa estado sa resolusyon ug mahatagan og katinawan ang katawhan kabahin niini nga butang. Apan nahangtod karong adlaw, Hulyo 13, 2024, wala pay gihatag nga pahayag ang buhatan sa Vice Gobernador para mahatagan og katinawan baruganan sa SP.
Sa pagkakaron, nagpabiling abli ang City Information Office aron madungog ang pahayag sa BC Gobernador ingon man sa SP alang sa maong balita. Ang padayon nga paglangan sa pagpasa sa resolusyon aron mapirmahan ni Gobernador Uy ang MOA alang sa hinabang ng mga bugas gikan Taiwan, nagpasiugda sa panginahanglan alang sa episyente nga mga proseso sa pagdumala, ilabi na nga panginahanglan sa katawhan ang nakataya. Napaakan og tambubuan kon Hornet si Konsehal Jerome Dayanghirang sa Barangay Luban human sa iyang padula na SDJ Basketball Clinic. Apan luwas na kini human daling madala sa ospital. Si Jasmine Tia sa report. Napaakan og tambubuan si Konsehal Jerome Jimboy Dayanghirang kaniadtong Hulyo 5, 2024 sa Barangay Luban subay sa iyang pagbisita alang sa iyang padula na SDJ Basketball Clinic. Saysay pa sa konsehal, minuto lang human nabati niya ang allergic reaction ug nawala sa iyang buot. Daling miresponde ang mga BHW sa Barangay Luban ug gidala ang konsehal sa DOPMC. Nakasinati og anaphylactic shock nga mao ang daling pagbaba sa blood pressure ug ang pagguot sa airways nga moresulta sa lisod na paghinga. Usa sab kini ka life-threatening nga sitwasyon. Samtang dako ang pasalamat ni Konsehal Dayanghirang sa tanan nagpaabot sa iya og mensahe ug pag-ampo. Sa pagkakaron stable na ang iyang kondisyon human daling madala sa balay tambalan. Samtang ang tambubuan o hornets usa ka insekto nga sakop sa pamilya sa mga wasps. Ug ikaw mapakan sa tambubuan daling hugasan ang napakan na area gamit ang tubig ug sabon. Human i-apply ang cold compress aron makunhod ang paghubag. Kung ikaw napakan sa bukton o sa may paa, i-elevate kini. Magtumar og over-the-counter na mga tambal sama sa antihistamines aron malikayan ang mga simptomas duol sa paak sa tambubuan. Samtang ug adunay allergic reaction daling idagan kini sa ospital. Mas maayo sab na magdala og epinephrine pen o EpiPen kung ikaw adunay allergy. Kini si Jasmine Tia para sa Ang Mati karon. Di sa ulog sa miaging simana ang pagpasalamat para sa Hinimo House. Usa ka bag-ong luna alang sa mga batan-ong mamugnaon ug artista ning Dakbayan sa Mati. Si Jilbis Jean Patalinghog sa report. Usa ka yanuang apan makahuluganong selebrasyon sa Thanksgiving ang gipahigayon kaniadtong Hulyo 6 aron sa paghandom sa pag-abli sa Hinimo House sa Nazareno ning Dakbayan sa Mati. Ang bagong opisyal nga luna sa mga batan-ong mamugnaon ug artista sa syudad. Ang Hinimo Initiative karong tuiga hingpit nang gipunduhan sa lokal nga panggamhanan dili sama sa miaging tuig nga gisuportaan kini sa Department of Trade and Industry kon DTI. Kini nga pagbag-o nagpakita sa pasalig sa syudad sa pagpadayon ug pag-amuma sa lokal nga talento. Kining bag-ong luna sa arte usab mao ang dapit diin ang kadaghanan sa hinimo workshops ipahigayon ug magsilbi nga hub alang sa pagkamamugnaon, kolaborasyon ug pag-uswag nga naghatag sa mga batan-ong artista sa mga kapanguhaan ug suporta nga ilang gikinahanglan aron mapalambo ang ilang mga kahanas. Ang kinasing-kasing nga pasalamat sa hinimo nga komunidad gipaabot ngadto kay City Mayor Michelle Nakpil Rabat kansang liderato na himong instrumento sa pagpangita ug pagtukod ni ining luna. Ang iyang dili matarog nga suporta nakahatag og kaligon ngadto sa nagtinguha nga mga batan-ong artista ug creatives. Giila usab sa maong selebrasyon ang hiniusang paningkamot sa Adolescent Health and Development Program nga gipanguluhan ni Dr. Maxine Bacareza ug sa City of Mati Youth Development Office nga gipanguluhan ni Carl Daligdig alang sa ilang suporta hinungdanon sa paghimo sa Hinimo House ngadto sa realidad. Ang Hinimo Creative Spaces Initiative nagsugod sa usa ka makasaysayong paglusad kaniadtong Nobyembre 29, 2023 sa Jing Kayakay Rabat Art Gallery. Kini nga kalihukan nagtimaan sa opisyal nga pagsugod sa Hinimo Creative Spaces Cultivating Local Independent Artists. Usa ka kolaborasyon tali sa City Government of Mati ug DTI 11. Mapasigarbuhon nga nahimong labing una sa Pilipinas nga nagsugod sa Lunsod-Lunsad Project. Subay sa Republic Act No. 11904, Series of 2002, na ilhan usab nga Philippine Creative Industries Development Act. Kini nga kalihukan usa ka marasigon nga pasundayag sa lokal nga talento nga nagpakita sa mga buhat sa pag-host, pagsayaw, musika,
culinary arts, mural painting, canvas painting, videography, photography o graphic arts. Ang Thanksgiving dili lamang mahitungod sa pag-inaugurar sa bag-ong luna, kundi mahitungod usab sa pagpasidungog sa panaw sa hinimo creative spaces ug sa komunidad nga nagpaposible niini. Uban sa suporta sa City of Mati LGU, DTI ug sa mga dedikado nga mga individual behind the scenes. Ang Hinimo House gitakda nga mahimong sukaran sa artistikong kalambuan sa Dakbayan sa Mati. Kini si Jelvis Jean Patalingog para sa Ang Mati Karon. Sa among pagbalik, Dopo Fun Run nagmalampuson. 14 ka-atletang Matinians mibida sa Palarong Pambansa 2024. Ug ang kalampusan sa usa sa mga asosasyon sa pangisda atong sayron. Kana sa pagbalik sa Ang Mati Karon. Madayon na adlaw Matinians, sa ninausab kita sa tong segment na Matinians on the Street. Dinhi lamang sa Ang Mati Karon. Nahimong hisgutanan karong bag-o ang mga plano sa politika ni kaning Presidente Rodrigo Duterte. Ang iyang anak nga si Vice Presidente Sara Duterte na mahayag nga ang iyang amahan uban sa iyang duha ka igsuon nagplano nga mudagan sa Senado sa umaabot nga midterm elections. Bisan pa, gihimakak ni Rodrigo Duterte kini nga mga pag-angkon nga nagsugyot nga dili seryoso ang Vice Presidente o gipahayag nga wala siya'y katuyuan nga mobalik sa politika tungod sa kakuwang sa kapital sa politika ug pondo. Busa alang sa atong pangutana karong sa manaha, uyon ka ba sa pagdagan pagkasenador sa Duterte 3? Tara, ubani kami og atong sa taon ang tubag sa mga Matinians. Uyon kayo. Tagadiri man mi. Ya si Duterte taga Davao po. Para sa kuha ma'am, ako uyon nga mudagan sila sa politika pag-usab aron kay sa una nakita nako gyud nga maayo ilang pagdala labi na sa concern sila sa mga illegal nga droga. Uyon ma'am kay murag maayo man ang performance nila. Sir Duterte. Uyon lagi ko. Ganahan po ko sila dahil ang mga plaster nga nandagan sila kuha. Official. Gusto na ko, puro Duterte. Maayo man sila gud. Nakita na. Ganahan ko sa ilaha kay tinuod jud sila nga mga mo serbisyo jud sa katawhan. Nya matinud-anon pud sila kanang naagod sila kasing-kasing ba. Sila ra pud. Uyon kaayo. Basta kay maayo man sila magdala sa gobyerno gud. Sa akong kabahin, sa nakita na ako sa leadership sa mga Duterte, puyon ko nga mudagan. Pero on the other hand, kay limited man lang ang slots, pila man lang kabuk ang mahimong senator. So, para sa ako, mas maayo po siguro nga hatagan o chance ang uban nga mudagan kaysa magtapok ang tanan. Pero sa leadership sa Duterte, superb yun. O yun. Maayo man sila mo sa panggobyerno, pamolitika. May sila mo dalag balaod ba? Uyong kayo. Mayo man ang kuha nila kay Marcos wala man. Palpak man ang iya, bugas ka mahal man. Tapos wala man sa kay Duterte, brato pa man to. Ang bugas. Aura na siguro kay wala lain ang gwapo, balik na sila. Ug mao kana ang tubag sa Matinians kabahin sa atong pangutana karong sa manahan. Ubani na usab kami sunod semana din hilamang sa Matinians on the Street. Ako si Jelvis Jean Patalingog. Amping! Sa pagsaulog sa Police Community Relations Month, ang Davao Oriental Police Provincial Office Condopo nagpahigayon og fun run kaniadtong Hulyo 6 didto sa Dopo Compound Mensi Barangay Dahican. Si Nash Tiguelo sa report.
Sayo sa kabuntagon, gisugdan sa Davao Oriental Police Provincial Office ang ilang fun run atol sa selebrasyon sa Police Community Relation Month kaniadtong Hulyo 6 didto sa Dopo Compound, Minsi, Barangay Dahican, Dakbayan sa Mati. Kauban ang gatusan ka mga partisipante nga gikan sa national ug local support agencies, lain-laing mga stakeholders ug ang mga representante sa Armed Forces of the Philippines. Ang fun run naglakip sa lain-laing mga kategorya aron ma-accommodate ang nagkalain-laing age groups ug fitness level. Diin ang palumba anay kalayon nga 3K, 5K ug 10 kilometers. Mao kini ang mga midaog sa fun run sa lain-laing mga kategorya. Sumala pa sa kapulisan, nga ilang ginapaningkamutan nga magpahigayon og fun run matag tuig, nga tumong niini pagpalambo sa panglawas ug pagpaligon sa relasyon tali sa kapulisan ug sa komunidad. Ang positibong suporta sa komunidad usa ka testamento sa lig-on ug maayong koneksyon sa kapulisan ug sa komunidad. Kini nga kalihukan wala lamang nagpasiugda sa physical fitness kundi nagpaligon usab sa panagiusa sa nagkalain-laing sektor sa pagsuporta sa PCR Month. Sa katapusan, ang fun run usa ka lanog nga kalampusan nga nagresulta sa mga partisipante nga matagbaw ug malipayong mipartisipar sa fun run. Kini si Nash Tiguelo para sa Ang Mati karon. 14 ka-atletang Matinians ang miduyong sa delegado sa Davao Region alang sa Palarong Pambansa 2024 nga gipahigayon sa Dakbayan sa Sugbo. Si Peter Jan Buencamino sa report. Opisyal nang gisugdan ang Palarong Pambansa niadtong Hulyo 9 ug mahuman sa Hulyo 17, 2024 nga gipahigayon dito sa Cebu Sports Center, Cebu City. Ang Palarong Pambansa ang pinakadakong panagtigom sa student athletes sa nasod sa Pilipinas nga tambungan sa 17 ka rehiyon, lakip niini ang Dakbayan sa Mati nga sakop sa Team Dabra A. 14 ka mga student athletes sa Mati ang qualified sa Palarong Pambansa nga mao ang mga mosunod. Dako ang kumpiyansa ni Daniel Carlo Perez, trainer coach sa Taekwondo sa Dakbayan nga makauli og medalya ang mga representante sa Taekwondo team. Lakip na sab niini ang dakong bagsalig ni Prospero Tabanao Jr., trainer coach sa upat ka badminton players nga maguli sab sila og medalya. Gibutyag sa duha ka coaches nga dili lalim ang pagpangandam sa nga gibuhat sa mga atleta nga musabak sa panagtigiay kay sayod sab sila nga dako sab ang pagpangandam sa ubang atleta apan salig sab sila nga andam na gayud ang atong mga representante sa Palarong Pambansa. Samtang gidayig ni Presidente Marcos ang kahanas ug ang sportsmanship sa mga batanong Filipino athletes gikan sa managlaing dapit sa Pilipinas. The values and virtues that will be displayed and put into practice here, such as excellence, teamwork, discipline, perseverance, and most importantly, sportsmanship, are the same ideals that we need to succeed in life and build a great nation. Let this week-long competition showcase not only the mental and physical fortitude of our athletes, but also the fortitude and strength of the Filipino heart and the Filipino spirit. To all our athletes, let this serve as your training ground and demonstrate the unwavering spirit, talent, and dedication of all young Filipinos. It is your moment to shine. Participate actively in your events. Play with pride, tenacity, play with integrity. Ang Palarong Pambansa 2024 usab ang unang rigayon nga moapil ang mga atleta gikan sa National Academy of Sports. Ang NAS usa ka state-run and funded sports academy nga nag-specialize sa pagtudlo ug pagbansay sa mga estudyante niini sa managlaing sports. Kini si Peter Jan Buencamino para sa Ang Mati karon. Ang Matiaw Matulungin Bukana Gingona Fisherfolks Association usa lamang sa pipila ka mga grupo sa mangingisda nga ginatabangan sa City of Mati, LGU alang sa ilang panginabuhian. Atong lantawon ang ilang storya sa report ni Albert Louis Villar Jr. Bisan asa man kita mukaon, sa panimalayman, karinderya o sa mga hotel, dili gayud mawala ang isda gikan sa kadagatan.
Simpleng burot man kini o mahalon nga tuna, lamian gayud ang isda. O kita nabiyayaan og abunda nga mga seafood sa kadagatan sa Mati. Apan dili perming mahuna-hunaan ang mga taong nanlawod og namukot ining mga lamiang isda. Tara, atong ubanan sa pagbugsay kining mga mangingisdang matinyan. Ang Matiaw matulungin bukan na ginggo na Fisher Folks Association, usa sa maorganisadong Fisher Folks Organization sa Mati nga gisuportahan sa lokal nga pagamhanan sa Mati. Idubanan pa sa uban ahensya sama sa Department of Labor and Employment. Ang natukod namo nga Matiaw matulungin bukana gingguna Fisherman Association, nagsugod ni atong magtagsa-tagsa mi og pangayo didto sa gobyerno. Ang itubag sa mo sa gobyerno nga kinahanglan maggrupo gid mi. Mao to nga na mugna namo nga maggrupo mi atong 2019, February 2019 nya na hilakaw na mo ang papilis tungod sa kalisod pagbuhat. Naabtan mi og October, na registered mi sa Duli October 28, 2019. Nagsugod lamang sila sa pipila ka mga membro, apan sa kasamtangan, sobra 40 na sila ka mananagat na nakabenepisyo sa mga programa ni Mayor Michelle Nakpilrabat, pinaagi sa Special Program for Livelihood Division nga nakipagtambayayong sa Dole. Ubay-ubay gayud ang mga nahatag nga tabang sa lokal nga pagamhanan kanila, sama sa mga kagamitan sa panagat. Natagaan mi sa Dole, pinaagi sa tabang sa City Livelihood Program sa Mati LGU, morning mga pukot, mga battery, ug uban pa nga mga paraphernalia sa panagat. Idubanan pa kini sa mga seminars o trainings alang sa pagbansay ug pagkahibalo sa mga mananagat sa Matiaw. Kada tuig na seminar halos sa isa ka tuig murag 5 siguro ka bulan, 6 ka bulan ang amo ang seminar sa sa People's Council sa siyudad sa Mati. Dakong kausaban gayud ang nasinati sa mga mananagat. Saysay ni Sir Apricio nga mas dali nang mangisda karon kaysa kaniadto. Dako kayo kalainan kay sa una og wala kay pukot, mamaso lang ka gamay ra gyud kag income. Kundra karon nga naa kay mga gamit sa panagat, mo taas-taas gyud ang amo ang income. Dili lamang pagpanagat ang gigahinan og oras sa mga organisasyon, kung dili mauusab ang environmental protection initiatives sama sa coastal cleanup. Dakong pasalamat ni Apricio ngadto sa mga ahensya mitabang kanila, hilabihan na kay Mayor Michelle Nakpilrabat. Ganda salamat no sa ahensya nga nagtabang sa mo sa Duli, sa City Livelihood Program ug kang labi na gid sa atong binalanggang mayor nga si Michelle Nakpilrabat sa iyahang pagsuporta sa mga mananagat nga matagaan og mga livelihood sama sa mga pukot tanan nga mga panginahanglan sa mga mananagat. Dako kayo ang diferensya sa walay paraphernalia sa panagat ug naa. Kini si Albert Louis Villar Jr. para sa ang Mati karon. Ania ang orden de ejecutibo ug mga aktibidades sa atong halangdong Mayor Michelle Nakpilrabat karong simanaha. Ug mao kana ang atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Josh Eric Jelgis. Uban ni kami sunod simana matag Sabado diri lang sa Ang Mati karon. Atong kanunay hinumduman nga magbakusganon, magmatinabangon ug magmahigugmaon matag adlaw.